Sa pagpadayon sa Samal Island Davao City Connector Bridge Project, ubay-ubay ka mga kahoy ang gipamutol sa lanang Davao City nga maigo matud pa sa implementasyon sa maong proyekto. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, Dul-an, 200 ka mga kahoy ang gipamutol sa kontraktor sa Samal Island Davao City Connector Bridge Project sa lanang Davao City. Apan gialmahan na kini sa ubang environmental group sa dakbayan. Gipangandaman na ang pagsugod sa civil engineering work sa Samal Island Davao City Connector Bridge Project. Gikan sa Davao City, makita na ang ground clearing alang sa landing site sa maong tulay sa Barangay Limaw sa Samal Island. Gani sa Davao City, gipamutol na sa mga personay sa China Road and Bridge Corporation na mo'y kontraktor ang mga dagkong kahoy alang sa road widening. Dul-an, 200 ka mga mahogani ang gipamutol dinhi daplin sa daang Maharlika sa lanang Davao City sukad pa ni adtong May 4. Kini alang sa implementasyon sa Samal Island Davao City Connector Bridge Project. Sumala pa nga mahuman ang clearing sa mga kahoy sunod semana. Dito kasugod mi sa insular. Dayo mo mi ani nga last nga part sa kahoy 116. Dayo mo start na po mo balin na mi sa pikas. O wa pa ko kabalo karon sa apon mi pasugod kay amo pa man i-clearing. Pag human ani pamutol na mo kani clearing na po ni karga na po ni Rosdam truck dayon dalon sa Sinro. Apan gikasubo sa environmentalist group nga Interfacing Development Interventions for Sustainability Davao ang pagmumutol sa maong mga kahoy ilabi na karon nga ting-init. Dako ni siya og loss no because we will be losing vegetation cover and we need those vegetation cover in order for us to fight against the effects of climate change and klaro na gyud kaayo karon na ato ang temperature or ambient temperature is naga-increase siya, no? Apan pagpaklaro sa DENR nga adunay permit gikan kanila ang pagputol sa maong mga kahoy. Senro Panabo and Senro Davao City had issued tree cutting permits for the Samal Island Davao City Connector Bridge Project for affected areas, no? Particularly at Barangay Limaw, Samal District, Igacos, and Barangay Vicente Hison Sr. and Rafael Castillo of Davao City. Hinoon, hangyo sa IDIS. We need to have this thorough detailing of the landscape design pag-abot sa integration of the infrastructure development so that we can focus and even prioritize ang kaning low impact development sa mga infrastructure projects. Nang hinatusab kini nga mapaspasan ng pag-ila o pagdeklara sa LGU sa mga heritage trees sa dakbayan. In Davao City, we have the Heritage Trees Ordinance. Natay mga heritage trees maskin declare o ang uban pod na wala pa na declare basta as long as mature trees na sila, they have the mature width, tree trunk, and the height, na sila'y protection mechanisms. Ang 23 billion pesos nga SIDC Bridge Project doon nagitason nga 3.9 kilometers na mukonekta sa Samal Circumferential Road sa Barangay Limaw, Samal Island ug sa Davao City sa may Castillo daang Maharlika Junction. Sara, una nang gibutyag ni Presidential Assistant for Eastern Mindanao, Leo Magno, nga nagpabiling gihapong prioridad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang maong proyekto. Nga matod pa makatabang dili lang sa Samal Island ug sa Davao City, kung dili sa tibuok rehiyon usab. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.